The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 Corinthians 15:58, always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. 1 Corinthians 3:7, as we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Psalm 1:1-3, blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Romans 1:16, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Proverbs 3 verse 1, my son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, for length of days and years of life and peace, they will add to you. Luke 11:28, how happy are those who hear the word of God and obey it. James 1:22, but be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. Sa dili pa kita magapadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Diyos nining adlaw, sama sa naandan atong gikinahanglan ang paghingalan, pag-admitir, homologeo, matud pa sa Greek word. Ato lamang kining ang kunon nga nabuhat na itong mga sala, isugid ngadto sa tubangan sa Diyos nga Amahan. Mao kini ang gitawag rebound technique, recovery technique, pagpasiguli sa atong pakigamitay ngadto sa Diyos, fellowship with God, and the control of God, the Holy Spirit. Pinagis paggamit nato sa principle of 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi paggamit. Yan ang imong free will. Hinatag ka na sa Diyos. Ipagamit ka na sa Diyos nimo. Pinagis paghimo sa imong desisyon. Mutuo ka ba kang Kristo? O musalikway ka ba kaniya? So, make the most important decision in your entire life. Ang pagtuo kang Ginoo Kristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Acts 16:31, nagkanayon ni sa in English, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa, aron ikaw mahiluna, ato kining buhaton nga pagsusi sa atong kaugalingon. Pinahagi sa hilom nga pagampo. Let us pray.
Magampo tabala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga among gipahimuslan nini nga adlaw. Grasya nga buhi pa kami nini nga among lawas, timailhan kini nga ang imong plano sa among kinabuhi nagapalayon pa sa paglihok og kami bisan dili kami takos nagapadayon sa among pagpaubos nga nasa imong otoridad pinagi sa imong mga pulong, imong itudlo ka na mo ning adlaw, pinagi sa teaching ministry of God the Holy Spirit, the only teacher of truth. Musa uban ni kami karon, tultuli kami ug pasabta kami sa dugang pagyong mga doktrina. Imong kamatuoran, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan atong mga subscribers, atong mga higala, and especially our fellow believers. Welcome na usab sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Og aniya pa kita sa atong tunanan nga giuluhan og the role of believers in the devil's world. Okay? Atong papel inunta katungdanan ingon nga mga magtutuo nining dapit nga dumala sa yawa o the devil's world. Busa mao kini ang mga punto nga atong paghisgutan og ingon nga mga magtutuo na sayon na kita. I hope nga kini nasilsil na giugmayo sa atong alimpatakan nga kita nakahimo sa labing manungdanong desisyon nga maong pagtuo o pagdawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga atong personal nga manluluwas gumikan kay kita misunod man lamang sa paagi sa Biblia unsaon nato pagkahilangit. The Bible way to heaven. Kita unas tanan mi angkon nga kita mga magasasala sumala sa atong gibarugan na karon sa Roma 3:23 nga ang tanan nakasala ug nakabsan man sa himaya sa Dios. Ug no one is good enough to go to heaven on his own merit. Ug bisan tug unsa ka maayo natong tao, unsay atong nabuhat nga mga maayong binuhatan, we still come short. So that is the first nga atong ato gayud nga gibarugan ingon nga mga magtutuo. Unya ato usab nga na amguhan ang silot sa sala. Roma 6:23 nagkanayon man nga ang suhol sa sala mao mang kamatayon. Apan naggasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Ginoong Hesukristo. Just as there are ways or wages for good, there is punishment for wrong. So ang silot sa atong mga sala mao ang kamatayong dayon, eternal death. Didto sa lapit nga gitawag og impyerno. Unya gawas pa niya na kita mituo nga si Ginoong Hesukristo na matay, gilubong og nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Alang kanato kini iyang gibuhat tungod long lamang ug alang kanato. Romans 10:9 nagkanayon that if you shall confess with thy mouth the Lord Jesus and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Nga gawas pa niya na salig kita kang Kristo lamang. Ingon nga atong manluluwas. Kay mao makini ang gasa sa Dios, eternal life pinagi kang Ginoong Hesukristo nga atong Ginoo.
O diha usab sa Roma 10:13 na kanayon, for whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. So, atong na sayran o naamguhan o ato nagyong gibarugan nga ang kinabuhing dayon gasa kini nga gilukat sa mahal nga dugo ni Jesus o offered freely ngadto sa mga tao who call upon Him by faith. And anyone who believes kang Ginoo Kristo ingon nga manluluwas, siya maluwas hangtod sa kahangturan. Kay ang atong pagkaluwas may tabo man lamang one time. Okay? Being saved is a one-time event. So ako lang nang gilabas desi mo panumduman kung unsa gyoy atong atong lakang nga gibuhat aron kita maluwas. Busa mao na kini nga kita nasud na sa plano sa Dios ug nagasunod na kita sa tugon, mando, pasidaan, kanang pahimangno, tuyo, plano sa Dios sa atong kinabuhi. So mao na nga kita karon, we are called born again people. Iniining atong katuigan karon nga gitawag og katuigan sa simbahan. O gawas nga kini gitawag og katuigan sa simbahan, gitawag usab kini og katuigan kini sa angay-angay nga mga pribilehiyo o angay-angay usab nga mga kahigayunan. So, the privileges and opportunities that are available ni ining atong katuigan karon are overwhelming tungod sa kamatuoran nga ang Diyos mismo is offering the tremendous assets nga maangkon sa matag magtutuo pinaagi sa Diyos nun nga sistema nga gitawag og GAP, Grace Apparatus for Perception. Ug busa kita kay isang kapan giandaman sa Dios nga mga spiritual assets then gawas pa sa mga nagkalinday mga doctrinal rationals nga ato magamit sa atong adlaw-adlawng panginabuhi. Then wala na tayo ikapangulipas. We have no excuse nga dili nato maangkon kanang atong tumong nga mao ang espirituhan ng paghamtong, spiritual maturity, the capacity stage nga diin ang Dios mahimaya ug mao nga tungod kay niya man kita niining kapanahunan karon ikaduha kining bahin sa plano sa Dios kay tulo man ka bahin. Una, kaluwasan; ikaduha, believer in time; ug ikatulo, believer in eternity. So niya man kita dinhi, believer in time. So ang matag tao nga natao pag-usab, born again, niining maong katuigan, is rightfully addressed as a believer in time. So, as a believer in time, he is a potential winner in life. Samtang siya magapahimulos sa fantastic divine system of kanang spiritual assets. Gihantagan na kita kumplito nga Biblia. We have the completed canon of scriptures we call the Bible. Isa pa, we have been provided the omnipotence of God, the Holy Spirit, nga mo'y nagapalig-on na kanato, nagapaisog sa atong baruganan, nagapalig-on ini, gawas pa niya na, ang Diyos ana ay plano alang ni ining simbahan. Ikaw ag ako, mao ang simbahan. Nunya, unsa pa, bisang kapan kita sa Diyos, atong tukma nga pastor magtutudlo. Unsa pa, gihantagan kita og
tinago nga panimuyo ni privacy of the priesthood. Kaya ang matang magtotoo mga pari man, sacerdote man. So we have the privacy of the priesthood. Unya gawas pa niya na, isang kampan pag kita sa Diyos, ang logistical grace support. Unsa pa? Naatay espirituhanong kagawasan. So diha sa operational divine dynasphere. So all of this, akong gipang lakbit nga agi og pagpahinumdum kanato sa mga kining mga kasangkapan nga atong gipahimuslan, kini ang makatabang kanato, makatod kanato ngadto sa pagsibog sa unahan to advance in our spiritual life. Kay tuod ang matang magtotoo gimanduan sa Dios pinagi siyang pulong nga atong hatagan og prioridad. No balay binisaya. We should make as our number one priority sa atong kinabuhi nga ang Dios og ang iyang pulong. You see? Every believer is mandated by God to make God's word his number one priority in life o ang Diyos nagasaan. He will do the rest. Basta imo lamang kanang sundon kanang maong mando. O gawas pa niya na, gikinahanglan ng kita mga magtotoo, we must be in the right place, at the right time, with the right attitude. Ako kang giyantagan og memory aid ni nga Operation PTA. We must be in the right place, at the right time, with the right attitude. O kinahanglan nga kita ang atong pagtagad ngadto sa pulong sa Dios kanang bukal-bukal gyud, that we should have that boiling hot attitude towards Bible doctrine. Kaya sumala ka na sa Pinadayag Kapitulo 3, versikulo 15 at 16. Okay? So, kini ako lang ang gilakbitan, ha? Aron labas kanunay sa atong panumduman. Now, so kita, nga mga luwas na, manduan sa Diyos. Pinagi siyang mga pulong nga kita magapadayon nining atong adlaw-adlaw nga pagpakaon sa atong kalag. This is the only way to feed our soul. Because our soul's food excuse me food, nourishment sa atong kalag, mao man lang ang pulong sa Dios. You see? Now, mao nga gikinahanglan kita nga we have to be persistent and consistent nining atong daily intake of the Word of God. Kung sa panahon nga kita malukapa, ingno natog lukapa na lang matumba kita sa atong Kristohanong kinabuhi gumikan sa pagbuhat o mga sala. Okay? Kaya niya pamangita sa kinaiyang makasasala. Okay, but that is not the excuse. Dili ka na excuse nato nga tungod kay nato kinaiyang makasasala, dili kita makaunsa daog matok niini o magpadayon na lang kita sa atong pagpakasala. No way. Kung ikaw buot nga makabot nimo ang pagkamananaog ingon nga magtotoo, then we have to be always in our right senses. So we should not persist to be carnal. Instead, we should be spiritual. Okay? Kaya gisangkapan kita sa Dios. Akong balikon nga wa tay ikapangulipas. Kinahanglan sa panahon nga kita makasala, then gamit na yun sa doktrina. Doktrina sa 1 Juan 1:9, recovery technique or rebound technique. Nga nagkanayon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us
from all unrighteousness. Diha, balik na po ka sa imong pagkikumbitay sa Dios. O dumalahon na sabi ka sa balaang Espiritu Santo. So, makatuman na po ka sa pagsibog sunahan sa imong Kristiyanong kinabuhi diha sa sulod, sa dapit nga may gahom sa Dios na operational divine dynasty. So, mo to akong giingon ni mo kagapon nga, kung ikaw makarnal, bantay. To be carnal, mo ni usa sa occupational hazard na to ingon nga mga magtuto. Carnal believers will tend to believe in lies, di ba? Ako kagiingnan ini kagahapon. Na agyoy kanang puruhan. Okay, that's the right word. Na agyoy puruhan nga kita. Kaya tungod kinalukapan naman kita mo, tuon na lang kita mga bakak ni Satanas. Kaya naman tayo kamaturan. Carnal good ta. Once we become carnal, of course, ang atong kaluwasan intact man, dili man naman tangtang, ang but pasabot, ang atong kaygayunan nga makabot nato ang atong tumong, mahunong. See? Kaya negatibo naman ta. See? So, ang usa ka karnal nga magtotoo, kini siya negatibo sa pagtuon sa kamatuoran. And he will tend to believe in lies. Kung magpadayo na gyud siya, insister gyud siya sa pagkakarnal. You see? So, he would follow the father of lies nga si Satanas. So, we should know, kinahanglan atong masayran, hain ang atong baruganan sa kinabuhi. We should know where our stand is in life. And what is our stand? Pulong sa Diyos. Bible doctrine. Sige, ingon diha sa 2 Timoteo 2:26, and that they may come to their senses and escape the snare of the devil, having been taken captive by him to do his will. Kakanggingnan kagahapon nga kanang come to their senses, kini nagkanayon o nagpasabot nga we should return to the function of rebound. You see? Kaya sa ka magtotoo nga has not come to his senses is already ruled sa iyang unsa. Kinsa naman nagdumala sa iyang kinabuhi. Ang iyang kinabuhi gidumala na sa kinaiyang makasasala. So, he is under Satan's wiles. What ang ingon nimo nga delikado kung negatibo na ta o nausaba nga itong pasiuna, dili ng pulong sa Dios. Kay, unsa, ingon nga magtotoo, ikaw ma-influensya naman yun sa demonyo. You see? Kining demon influence lagi is for believers only. Alang lamang nato mga magtotoo. Influensya ang kutob lagi diha. Dili siya kanang puyo sa atong lawas, no. Kay demon possession is true only for unbelievers. So, mao akong giingon nimo nga the greater possibility of being demon influence when a believer persists to be carnal and reversionistic in his Christian life. Na, dako gyud nga puruhan. So, alang kanimo dili magtotoo, paminaw. For you unbeliever, aron ikaw makalikay sa being demon possessed, unsa man. Una sa tanan, tuuhi si Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Mao na iyawi. Aron ikaw makalikay, dili na ka masudlan, mapuyan sa demonyo. So, remember, believer, ako na po nang itabok nimo, fellow believer, to avoid demon influence, ayaw kalimot sa pagpuyo ngayon diya sa sulod, sa dapit nga may gahom sa Dios, operational divine dynasty as always. Tubo diya sa grasya ug sa kaybalo kang Ginoong Hesukristo. 2 Pedro 3:18.
O sa imong pagpuyo diha, maintain humility. Barugi gyud na. Padayon sa imong pagkamapaubsanon. Sud diha sa maong dapit ngay may gahom sa Dios. Aron ikaw magagamit na sa mga kasangkapan nga espirituhanon. Ang 10 problem-solving devices, unsa pa. The faith-rest life, unsa pa. Spiritual momentum. Diha ka makatuman ini. Diha lang sa sulod sa operational divine dynasty. Nakita ni mo, unsa ka may nung danon diha eh. Kining maong doktrina. The doctrine of the operational divine dynasty. So, mo ni atong ipahinumdom sa tagsa na ito kaugalingon. We should always use our right senses in our Christian life. Kung atong hinumduman usab katong the doctrine of double punishment, nga doctrine of volitional responsibility, and the doctrine of punitive suffering. So, di ba ni? Ang atong kaligon, kabaskog, ana alamang diha sa pulong sa Dios. Kadungog ka, naara. So, that is God's open secret. Tugon ng Diyos nga, gamita ang akong pulong. Tuohe ang akong pulong. Gamita. Di ka magmahay. So, sa diha nga usa ka magtutuo, iyang isalikway na ang kamatuoran, he will sooner or later believe the lie ni Satanas. Mga bakak ni Satanas. Whenever we believers face problems sa atong kinabuhi, ayaw dili gyud angay nga kita mo tutok sa unsa sa suliran, no? Let us not focus our attention to the problem, kundi ngadto sa espirituhanong hinagiban nga ana-ana sa atong kalag. Mora kay karong mga adlaw magyud ako kang giingnan bitaw pud gahapon nga it's really tragic that a big majority of believers do not have any clue. Wala gyud sila alamag bahin sa espiritual ng kinabuhi. You see? Nga naman, tungod kinegatibo, malagi sila. Malagi sila ganas pulong sa Diyos. Dili sila makagahin ng panahon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. You see? Din sa atong ministry, ato yun ang ibarugan ka ng atong slogan, Operation SLBA. S, study. L, learn. B, believe. A, apply. No na. You should study, learn, believe, apply the Word of God sa atong kinabuhi. Dili lang kay sigdungog ta, maminaw ta, no? Nabitaw na tugon ka na sa Diyos, mando. Be ye not only hearers of my word, but be ye doers of my word. Na, tumana, buhat ta. Kaya, kung di mo buhat, you're just deceiving yourself. So, what God is after, mao ang atong ability to face any problem or adversity, and not to forget to use 1 John 1:9. Ayaw gyud kalimti na. Himuan na gyud ang second nature sa imong kinabuhi. So mo ni ang mga lakang nga atong sundon. These are steps to follow. Again, this is God's open secret. Aron kita mahimong mga mananaog ni ining kinabuhi. Mao ni atong tumong. Kita nimo. Unsa pa may lain nimo kung tumong sa kinabuhi? Napabay mong mahuna-hunahan? Ambisyon? Tungkol sa imong talento? Saan na diya? Pagka-edukado? Abilidad? No way. Huwag yun na. May bilin rin ang tanan din sa kalibutan. Sa ramay mong mada. Pulong raraba sa Diyos. Mora itong mada.
inigbiyan na ito ng kalibutan na, maura. Ang unag yung tutukan o tanahon sa Diyos, atubang na nato dito sa iyang gingarihan, naabay pulong sa Diyos, diha sa imong alimbatakan, diha sa imong kalag. Na mo na, mo ginayang tanahon. Kining magtutuo ha, mananaog ni. O to giandaman na ako, labias ka daghang mga ganti, mga purong-purong. Di na siya magmahay. Ang uban, ng mga magtutuo ng mga negatibo, mga pildiro, loser believers. Nga nung na loser man. Wow to, negatibo lagi. Way gana, way gugma, way kainit, way pagpanumbaling, way paggahin sa pagtuon sa pulo sa Diyos. Wala. So, unsa man, kabhang ang ilang kalag. Way sud nga kamaturan. Puro sa mga tawhanon, mga kalibutanon, mga daotanon, unsa ba diha. You see, kita ni mo na. So, do not forget to be filled by God the Holy Spirit. Now, I'm addressing this to you, fellow believer. Mara ba na iyawi, nining tanan? Aron dili kita may sukamod din ang pagka-reversionista. No way. Kanang imong pagka-perpetual carnality. Delikado na sa imong kinabuhi. Makaluluoy. Ang imong kinabuhi, makaluluoy, alaot, miserable, unsa pa. Nagkayagaw, nagkaguliyang na lang yun. Karaw-karaw mo na gitawag sa akong amigo. Tinoon na. Mabitaw lang na ay mga magtutuo nga, mga negatibo lagi. Nga kung muatubang na sila mga bisag ginagmay ni mga suliran sa kinabuhi mo dahil lang. Nga naman gitugot man sa Diyos, ha? Why did God let this happen to me? Tiyaw mo na. Dakong pangulipas nga na. That's blasphemy. Imong baso lang Diyos nga, ikaw ra ba gyud ang basolon? Nakita ni mong prinsipyo, man is a product of his decision. Ikaw produkto ra gyud sa imong desisyon. Imo mang desisyon nga magnegatibo. Ang ubang tao ba diya? Wala abot ang ubang tao. Ikaw mismo, nakadungog ka. Ikaw may mohimog desisyon na mo tingali mo. Pilsupo na buka mo yung naunsaon mo itong dani mo ko ining tawhana. Nadani. Di ba ni ang pagdani influence? Okay. Gi-influence, gigamit siya ni Satanas. Pag-influence, pagdani ni mo. Magawas ka sa plano sa Diyos. You see? Nakita may muhimog desisyon. Siya ba o ikaw? Ikaw man. Kita ni mo. Ikaw may muhimog desisyon. So ikaw na produkto rin kasi mo desisyon. Kaya nagtuman man kasi mong buot. Nagiingon sa mga katigwangan, ang mga Bisaya. Tinuyuan sa imong buot. Di kong kalimot niya na sa kong mga ginikanan. Musulti niya na. Nakakita mga sayop nga itong nabuhat. Kinabuhi. Mudayon nila silang iyong. Tinuyuan sa imong buot. You see? Muna. So, the longer a believer resides in the city, now, sa man yung city, cosmic denospheres, duha niya. CD1, arrogance complex. CD2, hatred complex. Iyang Satanas na. Mga dapit ng Satanas. Mental attitude na, ha? Mga dapit ng Satanas nga gigamhan niya ni Satanas. Tuwa. Delikado. Tingkagol ka dito. Sa magkadugay ka, pagso diha, pagpuyo diha ang dapitan ni Satanas, then the greater the degree sa imong pagkadani sa demonyo. Nakasabot ka? So, timan nila itong 8 stages of reversionism. 8 ni. Sa to, as a review. Reaction, destruction. Frantic search for happiness. Operation Boomerang. Emotional revolt of the soul.
locked in negative volition, blackout of the soul, scar tissue of the soul, reverse process reversionism. Nangabali na tanan. Now, ang kinabuhi gos reversionista nga magtotoo, dili na ma-distinguish from that of an unbeliever. Di ba ako kagingnan niini kagapon? Di na ka makatandi. Kay mura naman siya dili magtotoo. Mo bitaw nang moingon ng uban nga, magtotoo ba na ito siya? Wa mo ko'y nakitang pag magtotoo. Namo na. Repressionista naman lagi. Magtotoo siya, ha? Luwas. Mawag sa langit, hindi kamatay. Apan ang iyang kinabuhi, sa maras dili magtotoo. Sabot ka? Now, so, through perpetual carnality, sins that were the same are not the same. Because, kanang maong magtutuwa, iya mang gisakit ang Espiritu Santo o iyang gipalong ang Espiritu Santo. Now, mao niya may tabo sa kinabuhi sa magtutuo. Mao niya nga si Pablo nag-ingon lagi diha sa iyang mga pulo nga in the last days, nabot pasabot yun niya in the last days, mao ang karon ba? Panahon na. Niining katuigan sa simbahan. Sugod niya itong pagkatawag sa simbahan. It started when the church age began. The last days means the church age. Okay? Difficult times in the last days. Kini nagpasabot. A believer in the church age who disregards everything that God provides, a church age believer. Kung iyang isalikway, alain ang iyang mga priorities kinabuhi. Kalibutan na lang yun. Namo na. Difficult times in the last days. Now, when a believer uses God's grace provision, ang iyang kinabuhi, labihang pagkahanoy, labihas pagkanindot, fine and easy. Apan kung iyang isalikway o iyang dili na siya manumbaling, iining mga kasangkapan sa Diyos, his life is difficult. No, that's difficult time. No, naigingon ni Pablo. Now, di man nito nga, ang mga sala ganin na to, no? Kung kita makasala, ug dili na to na isugid, kini, musangko kini sa unsa. Of course, disiplinahon ta sa Diyos. Huwag na ibaw na kagtulo ka ang sa pagdisiplina sa Diyos. Warning discipline. Kanyang di, pag yun ka mo kaamgo, padayon ko kasi mong paglunang sa kasalanan. Humas warning discipline nun sa intensive discipline. Magka-bugat-bugat na. Sa pa. Huwag di, yung kagyapon manumbaling. Nagpasagad na lang ko sa imong paglunang diya sa pagkakarnal, and then paingon na kas pagka-reversionista, then unsa musangko na kini si katulo, humas intensified unsa sunod, maximum discipline. Kuyaw na kaya nga naman, that is equivalent to SUD. Iba ko ba kung sa SUD? Sin unto death. Ang bupasabot, kung ang magtotoo, wala gyud. Kumplito na gyud pagka-negatibo, sirado na gyud. Nag-rebuilde na gyud ang iyang kalag. Ginamit niyang pagbati, unsa na niya. He is really in a very miserable situation, condition. Kay siya, kung sa titawag sa Grigong pulong sa usa ka magtotoo nga walay gamit, fulos, P-H-U-L-O-S. Mabito nagkatawa kung magpagtuo na to niini nga fulos. Nagsangay-sangay naman ito yung way puhos. Ang magtotoo nga negatibo, perpetually carnal, ang tunusan ko pagka-reversion
wa na'y pos sa Dios. Wa na siya kagamitan. Therefore, iyang may aguman ang issue di sin unto death kay nga naman. Naraman na siya sa Biblia na iyong laksion na lang yun ang iyang kinabuhi. Wa naman siya pos. Dinis kalibutan. Wa na siya gamit. Muna, kuyaw na. Muna, this indicates that sins are not the same. When we sin, the old sin nature takes control sa atong kinabuhi. Now, delikado. Di man itong mga butang atong ipangisgutan. Ayaw lagi kalimti katong kita nga mga magtotoo binalaan na gunta. We have been sanctified at the point of salvation. Unsa man tong tulo ka matang sa sanctification, positional, experiential, and ultimate. Unsa man tong positional? Well, example ng positional. Atong isagol ang asukar o kanang milk. Okay? So, mix sugar with milk. Di na makikita sa asukar. Di na makita ng asukar kung imo na ng isagol. Isagol, di ba? So, na ang hulagway sa positional sanctification. O, napag-iwa ilang ehemplo, ibutang ang usa ka papel, gamay papel. Isuksok ka ng papila diha sa usa ka libro. Okay? Inigsuksok nimo niya ng usas mga pahina diha. Isuksok nimo na. Niya imong sirhan ka ng mong libro, magkakita ka pa mas papel? Di na ba? Kana, mo to'y positional kanang paghulagway nimo. Di na ka makikita sa papel. Ang imo makita ang libro na. So mo na. And that is also an example or kanang pananglitan sa gitawag nato og kanang Grigong pulo nga baptizo. Unsa man na? Baptism. Ang baptism, God, ang original yung kaulugan, identification. Ikaw na ilahan. Una ila. Nagkaroon, kung ihemplo kining papel, ang ibutang din sa libro, di na ta magkita sa papel, kay libro na ito makita. That is an example of baptizo. Pag-ila. Yan itong higayon nga itong ituuhan sa Ginoong Kristo nga itong manluwas, kita giila ni Ginoong Kristo. Di na makitanta kay tuan na ta na ilhanan ni Ginoong Kristo. Sabot? So, mo na posisyonal. Mo na unang kanang matang sa pagkabinalaan, sanctification. Ikadua, ang atong pagkinabuhi na, din sa kalibutan, experiential sanctification. Sa atong pagpadayon, sa atong kanang spiritual momentum. Adlaw-adlaw ng pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Mao na spiritual momentum. O nagabuhat kita, nagatuman kita nining experiential sanctification. Na kung mahuman ang atong kinabuhi dining kalibutan na, when our life is over, God takes us home through physical death or the rapture, whichever comes first. So, adto na ta sa ultimate sanctification. Di nilang una kita kutob, karong adlaw, sa paghisugot nini, ato ipadayon kini, kay daghan patag paghisugutan. Okay? Magampo ta. Higala. Kung ugaling mamatay ka karon, ibaw kapag mahilangit ka, o maimpyerno ka hangtod sa kahangturan. Ang Biblia, ang pulong sa Diyos, nagkanayon raba, nga imo ka ng mahibawan. Ipangutana ta ka, higala. Niining maong pangutana, sanglit mo kining labing minungdan ng pangutana sa tibuok mong kinabuhi. So, mangutana ko nimo, luwas ka ba? No, dili question kung sakop ka bago sa kasimbahan, kung dili, luwas ka ba? Are you saved? Di pod question kung nagkinabuhi ka ba karon o sa katalahoron o dalay kong kinabuhi, kung dili, luwas ka ba? Ang Biblia nagsulti nga kinahanglan maluwas kita.
higala aron ka maluwas. Una sa tanan, kinahanglang muangkon ka nga ikaw sa ka makasasala. Kaya matod pas Roma 3:23, ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Ug diha sa Roma 3:10 ug 12, kaya ang kasulatan nagingon wala gayo tawo nga matarong. Walay nga kasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios. Ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat umayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. So higala, ang imong mga sala, mao ba hinungdan nga nakabsan ka sa himaya sa Dios? Ug mao na hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iya sa Dios aron ka mahilangit. Now, paminaw, aron ka mahilangit. Usara gyud ang imong dili gani kinibuhat. Kay kini mao ipagtuman sa mando sa Dios. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo, ikaw maluwas. Maura na ang pagi. Nga ikaw mahilangit. Huwag na ilain. Maura na bugtong pagi sa kaluwasan. Kana hingpit nga pagi kay iya kana sa Dios nga hingpit. So duwara imong kapilian. Mutuo ka magang Kristo ingon nga imong manluluwas ug ikaw maluwas. Or musalikway ka ba kaniya nga manluluwas ug ikaw mahinukman. You will be condemned. So pagpili igala. Apan sabta ang gisultis pulong sa Dios diha sa Juan 3:18. Ang dili mutuo mahinukman ang daan. Tungod kay wa man siya mutuo sa ngan sa bugtong anak sa Dios. So busa, sublion ko sa pagpahinumdum kanimo higala. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo niining laing higayon. Among gipahimuslan kining imong grasya. Grasya kining among pagtuon sa imong pulong, pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Salamat sa imong pagtudlo, kanamo sa imong kamaturan. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum, among spiritualong pagbuylo sa among kristohanong kinabuhi. Hangtod magkambuot kayo namo kanang among tumong nga maong paghimaya kanimo, which is the capacity stage, because we have reached spiritual maturity. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.